Alas 7:39, ito muna Gugmang Gi-ahak sa ta. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Oy! Oy, Gugmang Gi-ahak, dugay na ninyo ng giulatan, pero saan naman ta karon? Wibis na. Oh, ito na po. Gusto ko na lamang ang imong mga gi-ahak. Upaya kinindughan ko ano lili akong masagama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. What's up, Lito, baby? Yeah. How do you... There's a lot of fans was actually they PM us because what happened to Lito? We did not see Lito anymore in the morning. Very, very big issues on Cagayan de Oro City right now. Yeah. What is the English of ayuda dito? Give issues lot of foods. Give me a foods. Relief goods. Please, relief foods. Relief goods. So, wala na li ay napag-download kay kanay mong dagway kung profile pic lay tan-aon. Wa man ka naglisod. Nagniwang naman kayo niya ang bilbil. Kanay mong dagway nimo, askin agalisod ng dagway. Ang naong ba ang dagway wala galisod pero ang bilbil nagniwang. Kay kung talaw na, ikaw nga gayayo sa kwan, sus, kung imong talahon, wa man na maglisod. Ay, ito muna. Ano, bro? Di na sila kaka-replyan kaya wala na ilod. Kamu mga taxi driver, mga dato man mo, di mo i-priority, prayo to mga sikat. Kamu kay naman mo taxi, makagasolina pa mo, di mo ang ayan o gayuda. Dapat gi-control po doon na pagsakas gasolina sa Cagayan. Oy, isikyo man ta. Ay, sige magsaka, oy. Ayaw lagi ninyo sa guli, lagi o gasolina yung mga pagkaon mo lang ni mahal na pagkaon. Ay, ito muna ang Litos quote of the day. Dignity is essential to human life is a water, food, and oxygen. Ikaw ba, respeto po lang ng mga kama po. Mo kay respeto. Ano ba rin ka pa? Di makaga-respeto ng mga kama o period. Ano rin, kama rin. Bura na sa kuwan ba, break ba? Pag naikama, mo break sa katro. Again. Dignity is essential Unsa? to human life. O, wala may kama na. Ano ni uno makasalay mo? Wala may kama na. Nubra na pa yung pagrespeto. Nubra na pa yung pagrespeto. Grabe na nga pagtahod. Grabe naman. Otro. Dito na kamuhunong sa naikama. Again. Dignity is essential to human life as water, food, and oxygen. Asay pasabot, ala! Ang ipanghatag dako kay katabang. Again, ang pasabot, ana. Ang ipanghatag sa konsiho dako kay katabang. Oy, tama na. Bugal-bugal. Sini ganitong katawa, bugal-bugal sa gani. Ito na po ating letter. So, humano na nato diretso ni. Wibis naman. Di, pagsugod niya, human na siya. Human na siya. Di! Di! Suko la. Oh, ni suko pa nila pa. Cool. Ayaw lagi cool, kaya wala pa may bugas cool. Ayaw sa karon cool. Wala ayuda? Sige na lang cool, naman ka kay bugas cool. Ali cool. Dear Kagay Bernie o Kagay Lito. There the hard Bernie and the hard Lito. Kumusta mong duwa? How are you both of two? Tanan na mo sa may panglawas. I hope you're a good health. Og tanan, nagbago na mo. Dugay Roy. I hope you're a good chance everyone. So sa una Dugay pa. ra. Uy, ginoko. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Mark. Just call me, my name is Mark.
O ang akong kalibin, itago na to sa pangalang si FLORA. My live-in partner is the name is FLORA. Sa among sitwasyon, pait kayo. For my situation is very, what do you mean by it? Bitter. Very bitter. Mulag ang palaya. That kinds of vegetables palaya. Oh, squid. Squid. Sa squid. Squid. Sorry, squid. Nawadan mi duha og trabaho tungod sa pandemya. Delete kayo? Both of us, we did not work because of the pandemic. Busa, nag-agad lang mi sa ayuda. Because of the, it begins the relief goods. Wala ko na balaka kay nako sa lista kay auntie nako ang nasa barangay hall. I did not be scared because my relatives auntie in the barangay hall. Kaya nila itabo. This is the starting of love life. Wamanay kay bit-bit lagi. Ingon ka kay ni ato ka dito sa barangay hall. Ilista pa sa akong auntie. Ingon be ka sa ako to niyaging adlaw. Nga na ka sa lista o di ko mabalaka mo na bitaw ko sa imo to naging adlaw nga mo adto ka dito tanawin yung pangalan daan. Tayo ka na, ayaw na kay kabalaka kinakoy anti dito gilistan nako daan. Tanong ka wala kay bit-bit. Ingon manggod si auntie nga bisan pag naatas barangay screening pa manggod. Kung screening di labog lagan tay screen diha sa likod. Kanatong gimong Di na sampahan. di na mao. Asa na nga screening imong pasabot? Tanahon ba ang atong picture kung angayan ba gatagan og dili? Ay sus, ngano man Ikaw may mo adto dito kay mo medyo Ngano man bulingon po na kay imong ano man imong picture nga nagpulo man sa ka? Papapicture dito utro ka. Pag kwalito ka to, katong trapo na to, mutuhin mo ang t-shirt. Imo atong t-shirt. Sige na, kuatong ka kag picture to utro. Pag ilis kuatong trapo. Ano to? Ala lang gimong trapo to lang gisigisan. Ala suluban. Kaya okay na kay. Ala isulbuso kana. Oh. Hamis kay kag naong Kwalito Di sa pwede kon yun. pag kwalito sa katong kon ko. Sana sa Uling? dirty kitchen. Kag uling dito kanang kaldero. Itrapo-trapo si mo dagway. Bulingon na kay na maulaw na tag adto na. Maunay basihan karon para sa ayuda. Dali. O sige diyan, bibi. Kana. Bulingon na kay bulingon. Tapos ikalkag na imong buhok, ikalkag na imong buhok. Ana, bura na kag badyaw. Bigya po tatagalan ng ayuda. O sige, picture. Ayog smile. Paluy-luy. Ayog smile. Luy. Kanang luy kayo, kanang ayuda. Dagway sa luy, dagway. Kanang luy kayo, kana. Oto-oto ka diya, oto-oto. O kana, sige ako na picture. Kana. Very good. Ganan ko, ana. Ano to po? Ayun. Naitaw? Isa bisa. Basig mo na ng listahan. Sige mo na lang yun. Yes. Maing buntag. Kami itong maglista, ma'am, para sa mga kwalipikado, para sa mag-ayuda. Ay! Lisod man mo diri, ma'am, sir. Ano naman? Naka-flat screen TV mo, sir. Mahal yung TV. Wala naman nag-iandar kay naputlan may kurente. Kapalusot mo. Sige daw, be. Yun daw, be, ang TV, be. Ito na, grabe, oy. Flat screen TV, Tanawa. Di, giday mo on, gidi, ay. Be. Ay, di mo pwede. Kay mahalon ninyong, naka-blinds mo, blinds. Ang pobre, kanaramang tela raman. Inyo, social mo, naka-blinds mo. Di mo qualified. Wa mo iklat. Be. Hinatag man hinatag. Ay, naka-tiles man inyong salog. Dili mo pwede. Social mo, naka-tiles mo. O sa man dahil ni, pili-pili na dahil ni. Pero, ang dagway ni mo, sir, luuyan ni mong t-shirt, sir, trapo naman na, sir, O tanawa, di ba, effective akong giingon?
Tapos, anong kalkag makikabuk, sir? Why sudlay, sir? Wala ka palit oy. Ina na lang si Kapitan B, gibutar biya ko atong eleksyon sa iya. Amo ba? Nibutar? Sure, gyud ka nibutar ka? Kabalo bitaw ka, street booting biya ko. Mo ba? Kisa may Ano zone, ba? wa man lagi ka sa listahan sa kuan lagi, puro sa zone leader. Alang kontrapartido man ni sa sun leader. Sige sir. Okay, butay mong pangalan. Oh, Namoy trabaho hindi- doon, sir. Namoy trabaho, sir. Wala. Namoy trabaho, sir. Wala mo, sir. Wala na may trabaho kay Wala tungod na. sa Sige. wala Sir. na karon kay close na Kay- ang kumpanya. Bro, di man maklaro sir nga galison mo, sir. Kay inyong gate, sir. O, daghang kay suga inyong gate, sir. Sa social kayo mo, sir. Wala baligyaay na gani na. Sige. Tanaw lang ako, sir. Ako lang isingit diri, sir. Kay ang lista, sir, kutob na sa number 20. Ikaw, sir. Ika-36 na ka, sir. Lapas na ka, sir. Sige, sir. Ako lang ino, sir. Nibutar man ka, Yes. sir. Nibutar ka, sir. Oo, street booting ko ina si Kapitan. Why problema? Sige, sir. Ayo, sir. Sige, sir. Ayo. Kapait na ba ani, oy? Gutom na tanaw. kayo. Tabarag extended na ba ang kuan? Ang ECQ pa doon August kuan 7. Tanawa lagi samok naman kay ni Ay, naku, saon naman nato ni oy. Miski ako bitang panty nakagisi-gisi na. Nagtanom pud kog biingala, gilampas pud ato atong silingan nga barangay Tanod kay dili pwede patamnan. Ha! Katong gitanong-tanong, gilampas niya. Gilampas kay dili pwede tamnan kay Kasamok ba dili ko atong kayo? yuta tanawa. Ay, Diyos ko, Lord. Yeah, Kabalo ka, matagabi na ba ako sige grosaryo, sig nobina. Sige, nagyukok ampo kay pait. Nagyukayo ang atong sitwasyon karon. Pait na yun kay kada sulod ako sa balay kay panimaho na ka. Oo. Unsa man na? Ano mo ka na? Baho-baho na yun oh. Baho pero kapanguot ka. Wa na gid kay kapalit gyud ka lang kita Undangin na. nila. Ayaw ko pagiluki. Hawa na, palayo. Ay, Palayo ba? Palayo. Kaon magay ko ginamos nga isa to ka bulan nga giway bulan-bulan sa adlaw. Pagilom diha. Kabalo ka. Buy. Ayo. Kuhanin mong kamot. Walay bumbay og panakot ni. Pagilom. Natay kasunduan. Di ka makahawid nako. Natay guidelines. Paminaw sa. Paminaw. Nako'y guidelines. Sige, guidelines mo. Gikan ni sa ginaaprobahan ni sa DOH ug sa IATF ug sa CSWD. Sino sa na? Kung walay ayuda, walay dokdok. Na idok-dok naan. Dili, wala. Walay may tabo. Ako sa imo, kanang iroda sa gawas, isuroy-suroy na ako na gusto mo palit ana, ibaligya na. Sukad karon ha? Nanapog ka, ECQ punta karon ECQ ha? Sugod karon kung wa kay ayuda nga masulod, ani nga panimalay. Di na nimo tarungon nimong lista dito, kung labi ang pangalan, walay dokdok. Bahala ka diya. Hangyo sa ba? Wala. Uy, sige na ba? Wala. Uy. Walay ayuda. Kaysa lang ba? Walay dokdok. Kaysa lang. Hoy. Patay na sa tani. Problema ni karon, walay ayuda, walay doktor. Ahi kung di ka kaihi.